Kana imong sundang akong dadon bay. Oh, di Tungas. maray ka pang mutol. Ha? Di maray ka pang mutol. Dadi man po na ko imamutol kay ako ram nang itak-itakin na to. Ah. May na kay murag nindot to ni nga sundan. Ayan. Nindot to nga sundan guys. Unis yung unito. Inamsak ba? Nagkuhan ko Cheryl. Kung wa pa kay bakante kay ikaw tag sa kaon ni Cheryl na amang kay trabaho ko no. Karon, asa man mo bala? Ay mo kuan. Dito sa atong baon na. Dito sa may kang Silverio, asa ba? Silverio. Yes. Ila ni kuan. Okay. Let's go. Kay medyo di nahangak guys niya patag na pod. So good na taning atong Kalbaryo. Tungas na taga dire guys. Oh. Mo ni akong Pinoyanan sa una guys, gagmay pa mi. So pila ko katuig nagbalik-balik ani ang ganahan no. Ba? Ayan. Kalibunan. Pero sa una guys, di ni kalibunan din hiya. Puros ni mga uma or trabaho ano. So karon kay gumikan lagi kay ang panahon guys, dili magyud magkakuan man gyud no. Mausab man ang panahon. So mao na ni karon nga libo na, mga lubi na lay inyo makita no. Pero sa unang panahon guys, kini din mga maisan. So mga 1990s no, mga 19 sa mga 1980s no. So one. So dinhi ko natawo ning lugar guys. Na diri po ko nagdako. So sa una daghan pa kay diri limpyo pa kay ni dili pa kay libon. Kay lagi ang mga tao dito sa babaw daghan pa kay namuyo diha pero karon wala na namuyo da guys, na may nagkuan kuan na lang kanang mga payag-payag na lang ba. Kaya ang mga namuyo diha sa bukid diha sa Ilihan guys, kana diha ang pangan diha sa babaw is sitio Ilihan. Mo na yamong sitio sa una sakop sa barangay San Jose guys. Mikan lagi kay nagkaanam na og moderno ang panahon, so ang mga tao lugsad na kay na may kuryente diri, wa may kuryente maabot diri sitio Ilihan. Yan. So kani din sa una ni mga balay diri. Pero karon wala na no. Sa gikaingon ko na guys, nang lugsong na sila dito, tuwa na nagbalay dito sa barangay. Gumikan kay lagi sunod ta sa bagong henerasyon ng mga tao. Tuwa na sa barangay na muyo, namalit og lote. Kay lagi na may kuryente dito. Nya ang kuryente dili man kaabot diri guys. Nya labi na ron kay ang kasagaran sa mga tao karon. Nanay mga cellphone. Siguro ang kwartahan lang ta. Pwede ra tayo mo puyo. Tao tag solar. No? Solar imong source sa kuryente. Pero lisod kay nakabuton diri guys. Ang solar no kay kibaw biya ka nagkinahanglan nagdako-dako nga budget. Kay kung wala kay budget, adi juga kapalit ana di juga ka pa-install niya ng solar system no. Sumay lang na siya sa dunay kwarta. Pero sama dire yaning dapita ang paningabuhian sa mga tao dire Kuan lang guys. Kanang manakaraglubi, manguling nya agriculture o mga gulay. So gani gulay guys, wa na kayo na maligya gulay dire. Kaya ang mga tao lagi sa gingon ako hing safe na sila og lain nga panginabuhian. Ang uban hisud og construction, ang uban nagpa kuan, nagpamid, nagpabuhi, construction. Ang uban ang langyaw, ang uban to nas gawas guys no. So muni nga mingaw na kay ni dapita.
So may bawaan ninyo guys nga no hitungas ko karon kay naman ko idakong katuyuan ko diri guys. Gumikan kay na may programa atong gobyerno. Gabahin sa mga mag-uuma. So yun ani nga maglakaw guys. Ang ako i-tip sa inyo ha. Di gyud mo pwede mo inom dayon og tubig. Oh, danghaw man kay na. Wata sa makapahuway ka usa mo inom. Kay kung mainom ka dayon guys, may tendency nga maputan ang imong kasing-kasing. Nga mo na hinungdan nga makuyapan ka. So muna nagkinahanglan usag pahuway. Relax anay. Usa ka minom og tubig para di ka makuyapan. Kaya naman ko uban guys nga kung maglakaw kapoy kutas inom dag tubig. So dili gyud angayan mo inom dag tubig guys. Pahuway usa minom og tubig. Kay para di ka makuyapan, makulaps ka. So papahuwayon usa gyud atong kasing-kasing no. Tumbaga kung maglakaw nya inom usa ka minom og tubig mo na kung gingon nimo pahuway usa. So wala pa ta makakalahati guys no. Kini atong lakaw pa ta kakatunga. So dire pahuway na po ta dire sunahan. Deta sunahan pahuway. So hindi na ni kayo siya sa kaon hanay-hay na ni siya guys. Kuha na kay siya dili na siya bakilid. Di na sa kaon pa na. Ana na handag na. Pero kapoy ra gihapon. Labi na kung wala ka experience, wala ka exercise. Surprise na ako pila nakatuig wa nakatungas, wa na exercise about naning lakaw, laag, baktas, muning hingal kayo. Labi na og tambo ka. So dili gyud advisable ako misis, dili pwede diri guys. Pero kung mutungas gyud, pwede siya mutungas pero igo ra makabaktas og kadiyot, bahuway na pud. So dugay kay ta maabot sa atong destinasyon. Ha, kita niyo kapoy ya direta sunahan mo pahuway kay landong dire yan diata landong dire guys. So wala pa ta makatunga, so sa unahan usa ta dito makatunga no. So pahuway usa ta dire kay landong ayan oh, di ba? Punas kahoy na punas lubi ayan oh. Oh di ba? Oh. So mo ni ako ang agianan amo agianan sa una sa gagmay pa mi guys. Nag-edad kog 8 10 anyos pero diri gyud ko na tao guys. No? So diri ko na tao. Among balay to adito sa kinabaw bukiran. To ami dito sa kinabungturan sa una nagpuyo. Palipat-lipat lami pag naguba mong balay dito sa bungtod, maus-us lang po mi gamay, tukod na po balay, balik na po dito sa mong gikuan kung mga guba. Kay kining balay sa bukid guys po, dili man ni simento, puro kahoy man. Ya kugon ang atop, tagsaray say ang atop sa kaniadto guys. Kugon sulirap. So na kung pag maguba na gid siya, takli na pug ka dito lain nga lugar. So mo ni kinabuhi diri sa bukid. Namo sa una guys. Ba? Kini akong barugan sa una ni dinhi may gitukod din dinhi guys, may gitukod din balibulan na namo, balibulan na dinhi namo. Daghan kay namuyo diha sunahan ya, daghan nagpuyo kining dinhi dapita dinhi poy balay, tulo ka balay ni diri sa una dinhi nani na balay diri pero karon wala na. Mga 1990s or 2000 1990 pa no, nang hawa ng mga tao diri So tuwa na nalugsod sa ubos. So sa pag kuan sa Yolanda, pag bagyo sa Yolanda. So mo na mo silingan. Oh. Kadto ko sa baba, asa ka? Dito sa ako. Asa man mo bala? Ay mo kuan. Dito sa atong baon na. Dito sa may kang Silverio, asa na? Silverio. Yes. Ila ni kuan. Diha sa na. Ah, Lulubiryong ba?
Oo, silang biryong. Oh. Ayo, duga ada kay balay dito. Pananta ko na tuba. Mga lubi na po kay lubi. Ah. Ano na ako hawang. Adagan po kag masaka. Dako po kag masaka nga to. Dagan po kag masaka ba? Yan kuha na. Minto. Oh, di kwarta to. Ug na timing tag 60 kilo. Diha. Diha to sa tag 50. Kwarta. 55. Imo har ito wa toy bahin. Wa kay. Ayo. Sila magsa dinar. Mayo. Wa na may nangangkon kay. Wow. Gobyerno man. Gobyerno man gud na. Oo. Ug ikaw mo'y nagtika diha. Namo ko sa unang panahon nga kuha na diha. Kanang angkon-angkon ba? O gyangkon meron tasyo na gen. Oo. Pagkamatay wa na. Hey! Wa day trabaho. Kay gusto mi gabi. Bigas na lagi to. Soka niya. Soka wa. Nungog. Kana imong sundang akong dadon bay. Oh. Di Tumas. maray ka pang motol. Ha? Di maray ka pang motol. Dadi man po na ko imamutol kay ako ram nang itak-itakin na to. May na kay murag nindot to ni nga sundan. Ayan. Nindot to nga sundan guys. Unis yung unito. Inamsak ba? Kuha ko Cheryl. Kung wa pa kay bakante kay ikaw tag masakaon ning Cheryl na amang kay trabaho kuno. Karon ingko nga. Okay, Domingo pa kuno ingko nga. Adang kuan kay namo trabaho Domingo. Kudang ako naling pasakan akong landog hapon abot kasaka ba pug ha. Kay 150 argod akong gipasaka nga lobi. Imong tibok on. O di ako laging binhion. Binion. Oo. Na ano daghan paglaya. Wasing nakasaka gapon. Sige yo. So moto sila mga tawanan guys nung permanente diri mo tungas kay naman sila mga hayop dito na napod sila mga uma dito babaw. Oh.